Usa ka adlaw, nagawnos ang tubig sa patuon ng sapa. Apan, nagpabilin ang kadag-um sa kawanangan ug ang makusugawlan na himo ug taligsik. Naghinay-hinay nga nagpangatagak ang taligsik sa mga bato ug sa sapa. Ug ang taligsik nga nagapangatagak sa sapa na purma ug pisik. Bit-bit sa mga armado ang mahait ug sino nga mga sundang ug ang ligon nga panagang. Ug sa walay pagduwa-duwa, ang walay mga sapot nilang tiil nilusong sa mabatong sapa. Nagkagubot ang mga tao ug nag-iya-iya og panagan sa bisan asa na direksyon. Apan sa walay duwa-duwa, gipamatay nga walay kaluoy ang kinsamang masakpan sa mga armado. Nahadlok pagayo ang usa ka babaeng nagmapdos. Niluhod ang babae nga naghilak og mihangyo sa dato. Nitutok ang dato sa babae ug nibati og pagduwa-duwa. Ang dato mitanaw sa iyang mga sakop nga nag-andam musunod sa iyang sugo. Duha ka lalaki ang mihawid sa babaeng mapdos. Dalon siya og pagahimuong sulugoon. You know this need me. I drop this in the club when I